Ihaw na jud ang baboy guys, madayon na jud ang pista. Busy kag mga tao. Mga tao sa fiesta. Magka-busy kayon. Video game. Sa nagyablihan nagtiyan sa baboy guys. Sa pinapalay di ay. Sige. Ipensin na ba? Nasa kutsilo lang wala rin. Naday ay dala. Sa Manila. Kaya dito hindi ko gawas dito lakaw. Tungkol kay nang hinlo ko Nahuman na kaglabat ya. Ha? Nahuman na kaglaba. pakutang ko malimpyo ko sa del malula gilugiwan nimo nya akong gibakyum naman dai vacuum. Anong day vacuum? Vacuum oh. Ang mugamit lang. Ha? Ang mugamit lang Sa may magamit wa sa kakwati nga ni vacuum out dito sa stock room. Si Ruby mo gigamit ana. Si Ruby Ruby gigamit na may daan good. Vacuum. ang katong tuwalya ni Lula nimo iapil na dito sa labhanan kay Haron. Labhan. Oo. Kaya ako ni Dikuan, dinigo na to sa ilisan punday, ilisan og biddings. Unya diha gibapyo na kani ako ni Brutang Sunrocks. di katawan to siya man na day kagligo la. Presko na day ka. Presko na. Kung panutras ni. Panutras kay ko. Mamaya pa kamo after 1 hour pa mo na lang muna yan. Oo. Nung dating namin dito, nag-iiyakan. Inupato namin na pinupuluyan sa Manila. Wala pa kami 24 hours. Hindi asawa ko basahan. Dala lang na ang bilingong nanay. Utang sa Teres. Hindi na eh. Hala nag Wala din na di ay.
Ito ba ko ni Kuan gabi? Ginay wanon. Ladin tamuan oy. Tamuan. Ato kilid ato ilatiya. Dita pasakay yun si kulin si isi. O niya. Ho si Ise di pa sakyo gapil. Ako lang yang yung nga. Sa sunod mga pagdala sa sunod, karon lang si kanang silbigi. Ang magibili na namong bata. Kaya to sa bulky wala mo pangayo eh. Diri si Buweg. Mo ba? Uyawa oy. Hala kasi, bilin nun ta kasi. Atun ta kanikuan. Atun ta kabilin mamajiga. Di. Ay, panunog. Hugaw na dyan niya ako ang kuan be. Tawa lagi. Babae, ako kuloy na kunoon na. Gago. Puro yung manta, kita yung naon. Mas kunahon lang sa sakyan kita tao. Naami may mga senior na mga bata na sakyanan. Senior. Teo, priority cute. Be. Ulo ha. Isi ha, diri se. Magbong gali kasi, bantay se. Nakadrive na, pero madlog mo sa inyo. Pero sa Norway, nakadrive dito. Dali be. Gang o. Lagutas buhay nun te. Mo ba? Di na laki nga. Kanang ma'am, unahon mo din sila ma'am kay 4 wheels. Yan, namos lipi sa iro. So, una din sila. Yan, mag-decide sa kabuok. Lagi, daghan bayata. Ulin, mga hagbong mo ise. Mahagbong se. Isi ha. Ya, cellphone may matagak na basta ng utang. Bye-bye, Argao Cebu. Pabalik namin sa Bohol. Have a safe trip namong tanan. Cheng, cheng, cheng. Dito kayo ang panahon. Narap ang kla.